Manguha sa kuaning mga tagak sa sayuti nga turok guys, ug kaning mga gulang na nga sayuti nga wa pa na nga pupo. Kaya akong itanom ni dito sa umas akong mama dito sa Mambong sa Amua. Ani diri kay dagan king turok. Guys, so mani naapa sugutan. Nahuban o wa pa na pupo, napas puno ano nagbitay pa o. Nga nanurok na. Purtin dagana diri sa kuan ilalom sa kural. Nga tago ra sa ilalom. Muna akong gipangkuha kay ako nang tanom dito sa Amua. Grabe ko sugas tingog sa gangis diri. Naginis tumis kahoy ba. Mahusog sa yuti sa kay ako ning daghanon kay ako ni hatod karon dito sa Mua kay para matanom ni maabot tong iti nga giorders kong papa. Nagtagbo ko kutsoban nga bunga kay dili maigo, dili masulod di sa cyclone. Ako na lang gitsa dito sa luyo kay dito na lang po nakuhaon sa luyo. Dagko gining sayutiha gud lain nga klase. Kay putong gagmay katong Bisaya gini kay dagko jud ni siya. Halos na nanurok kay mga guwang na ba. Na diri sila lom oh. Kuha na lang po ko nang wala nanurok kay turok ra man gyapon na basta guwang na. Nilabong na ni may diri nga sayuti kay naani ubos balay ang mga sinili diri padulong. Na dagko kay daw no. Kung wala may sudan kanira yung sayuti among madali-dalig panguha diri ba sa gulan og itlog, usahay kay sagol sa sabaw, makatabang pud baya ning magtanom-tanom ta kay kung wala tay sudan ay mangharbis ta diri. Daghan na gini nga sayuti ba kay napasagda naman ni kay ang iya laging mga turok, mga tagak ra. Wala ni samot og baga. Ako tinadaghan na. Alukop na ang kural nila diri ba. Mao pati na kanang turok oy. Na mga tagak man na siya. Ang gipanguha, napagid oh. Ang guwang na. Pangayo ba yung mga silingan diri pero di gyapon maapas kay daghan na kayo, natagas sa kay turok ng uban nga tagak ra na siya. Halusa na gyud ni sila nanurok ba. Mao. Kani, turok lang gyapon. Ang gamot na. Dali ra kay ni sila manurok pas na maguwang na gani awan no. Dili maapas og kaon eh. Daghan na kaayo. Awa. Turok na sa dapit. Kani may linghod pa. Paon na nato kapil kay maturok na sa siya. Mao na suksok. Nanurok na. Madugay ani mga tagak ra man ni sila. Gamot. Nawa niyo mga tagak man niyo. Nanurok nagmayo. Kiniton tana kay may ni kiniturok na daan. Dali ra na itanom. Daghan na biyak nakuha. Reply galupad-lupad do. Nituyo ko diri sa luyo kay ay daghan diri po do. Kuitonon lagi kay taas na kayo. Na back to back ni nga sayuti ni. Ito mo pikas ganina karon dili na pugod dapit sa yang luyo. Ay daghan kay diri di maabot to ako na lang gikuhit. Ang tagak lagi. Ay turok pero patay naman siya. Kumpay diri tambuka oy lamay kay ipakount baka ba green ra. Palaban tagguhit kay di ta kaabot taas man kaayo. Nay katong gilain ni mama nga nanurok naglinya. Kuwaon ko nagapildon. Nanurok nagmayo. Potdo ni nakukuha ang mga gulang diri. Kini guys so turok na gid ni. Mga kinuha man ni mama niya yung gipadaplin kay nanurok na ba wala pa sugutan. No? Daghan kayo. Kuno lang ning kuwaon kay nanurok lang. Na. Turok na gid kay siya. Basta lang nigbutang kay mga kuha na siya mga bali. Sago na yung kuha na po turok. Lain lang ng turok. So na ni guys. Kapinita Oh. Kadaghan na ni ako nakuha ba Tara. Sabi ika nga Sana ni. Kapinita Bugnaw ba kaya diri kina sa ilalom datunan may init. Ni kinabuhi sa kanang mag-uuma. Pagkasingot tagmayo. Magkargador sa ako karon guys. Pero kaya ra kay ninako. Say gamit bukton dagko kayo. Padong nakuha ni sa mua guys, ako na ni kargag pa kay di madagbaklay layo man tuwang mo apod na maliyog na nako pagkuha kay di na madalagi kapoy nako.
Eto din ako siguro dito sa uma sa akong papa kay para matanom sa nila. Noon sa naman yung dalan diri, grabe naman yung lapuka. Basta lagi mag-ulan og kasawan, lapok na kay ni siya. No, parte ng lawma. Kaboyon na rin ko ani basta inani ang dalan ba. Lami na kay inaog ba. O mga baklay na lang ko. Mura nagtunaan sa kabaw oh. Grabe ani eh, noon sa naman dalana eh. Kung magsakay ko motor niya inani ang dalan munaog ko eh. Arang-arang ning bawo kay tulo ang ligid pag motor duha di magsilbi. Diri miniagi sa ubos kay duol ra ba dali ra maabot kay kung dito motuyok pa man sa ibabaw layo na. Pero mausad lagi ang dalan diri pertinggo ba usay dili na bay ni magian diri dapita. Tuyok na gyud dito sa ibabaw ba layo na lagi kay didto ah. Shortcut man gud ni diri padung sa mua. Kaya mo uma nara diri dapit sa ubos. Kay kung dito ko sa baryo man na og layo na manggod nya bada na sa ko pa ubos. May ning diri kay man shortcut ra man ko. Nya mulaos man puning bao. Kani dani mo nalabian no perti na yun mura naglugaw ang dalan ba. Oh, lawom-lawom na gina siya ba. Asugo kaya pong bao eh. Pero motor rawa na gini. Baklay tani kalakihan eh. Naabot na yun may samo ah. Sugo kang boss kasagbutan eh. Human sa lapok kasagbutan na sad. Thank you for watching guys. See you sa akong next video. Muli na ang bao. Bye.